Duha ka managlaing sunog ang Biolbo sa Pagadian City ug Zamboanga City adlong Sabado. Napulo ka panimalay, boarding house ug pipila ka gambalay ang gilamoy sa kalayo. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Mao kini ang pagdilaab sa kalayo atol sa dakong sunog sa Barangay San Francisco sa Pagadian City pasado alas 7 sa gabii adlong Sabado. Daling girespondehan sa Bureau of Fire Protection Pagadian ang sunog o gideklarang fire out human ang usa ka oras. Sa investigasyon, naug daw ang usa ka boarding house nga gituohang maoy tinubdan sa kalayo nga mikatag sa pipila ka kasikbit nga gambalay. Sumala pa, gama sa light to semi-concrete materials ang nasunog nga mga gambalay. Gibana-bana ang mukabat sa 400,000 pesos ang danyos tungod sa sunog. Samtang, sa susamang adlaw, laing sunog sab ang miulbo sa Barangay Lapakan, Zamboanga City, pasado alas 10 sa gabii. Sa report sa BFP Zamboanga, napulo ka panimalay ang gilamoy sa kalayo kung diin napulo sab ka magbanay ang naapektuhan. Nadeklarang fire out pasado alas 2 na sa kadlawon. Gibana-bana ang moabot sa 300,000 pesos ang nadanyo sa maong sunog. Hinuon, sa duha ka managlahing insidente sa sunog, walay naangin o nasamdan. Apan padayon ang investigasyon sa kabumberohan sa tinubdan sa maong mga sunog. Subling pahimangno sa kabumberohan nga mag-igmat kanunay ug i-check ang bisan unsang appliances nga nagkinahanglan og kuryente aron malikay sa sunog. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.